112 ka mga high-tech nga CCTV monitoring ang gihuptan karon sa Basilica del Santo Niño aron masiguro ang kaluwasan sa mga tawo nga mutambong sa misa ug uban pang mga Kristohanong kalihukan. Matagbaw usab ang pango sa Cebu City Police Office sa sistema nga gipatuman karon sa Basilica atol sa gipahigyaon nga ocular inspection kagani ang buntag. Ani ang report. Eksklusibong nakuhaan sa GMA Regional TV ang pagsusi ni Police Colonel Engelbert Soriano sa gisit-up nga mga CCTV monitor sa Basilica del Santo Niño. Nakita nini ang ipatuman nga sistema sa in-house security sa simbahan ug natagbaw raw sab siya. Sumuha sa Safety Security Officer sa Basilica Alim Saga nga adunay 112 ka mga CCTV sa sulod ug gawas sa Basilica. Aduna kini katakos nga pag-zoom in hangtod sa 300 meters nga gilayon sa subject ug aduna sa 360 video coverage. Tinest ko kanina kung pwedeng mag-zoom sa mga plate number ng sasakyan sa mukha ng tao. Very efficient naman po. Every year, naayod tayo upgrade sa ato ang security preparation like sa CCTV. Ato yun ang i-upgrade yun, sir. Aron safety sad ang atong mga churchgoer nga moari. Lakip sa gisusi ang second floor, dinhimutang ang buhatan sa kaparian aron unta makighimamat ang hepe sa kapulisan apan wa diha ang opisyal sa simbahan. Ang Basilica adunay kapasidad nga 6,000 ka mga tawo, busa gisusi usab sa kapulisan. Samtang giklaro ni Colonel Soriano nga ipatuman nila ang total ban sa backpack sa Basilica ug sa Cebu City Sports Center. Sa ubang kalihukan sama sa food procession, tugutan ang backpack apan ipaubos gihapon sa inspeksyon. Mao kini ang nasabutan atol sa final coordination meeting uban ang mga sinulog stakeholders. We would like to inform the public na we will prohibit backpacks at saka non-transparent bags sa closed venues natin, Basilica and Cebu City Sports Complex. Those two venues. The rest, we just discourage it kasi sabi ko nga, magra-random checking kami. Baka kasi sabihin ng turista, ang hassle naman. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.